Drama presents Handumanan sa Kaawit. Ano pa daw sa iyong kaagi karon? Magkinig gusto ka babay, kanta ka, Lapu-Lapu City, Cebu. Hanggang tumatatampo, nagdasingan nga, Mika. Recorded by X Thunder Gaming. Ha? Naakay ka meet up? O, day. Di, bisag kinsa naman lang nagkakita ni mo, uy. Pasig madisgrasya ka, ana, ha? Simba ko sa day, uy. Gaamping mansad ko. Ay, o, lagi. Pero ako ikatambag lang ni mo ba? Ayaw gyud patakaghamag, ha? Nahibaw ko, day. Kent, maikog mansad ko ni mo nga imugi kong gilutuan na ning steak, uy. Siyempre, special lang akong giluto ni mo. Tungod kay special ka sa nako. Kent, And, Mika, gusto ko nga makigila-ila sa mong ginikanan. Kana ako no, okay rin mo. Kent. Dili ka, ha? Masuko sila sa mama, te. Ngano masuko man? Nga, tarong man yung intensyon nako. Kay kung binuang panaday, dili mahitabo nga gusto siya makigila-ila nila mamagpapa. Oh, suway lang, te. Ngano bang daghan man kayo kagiluto, Mika? Nati bisita ron, ma. Kinsa man? O makoy na hinumduman nga natay bisita ron. Bisita na ko siya, ma. Unya, gusto siya makigila-ila ni mo. Ninyo ni Papa. Ha? Kinsa man na? Maabot na turon, ma. Paabutan lang na to kadiyot. Mayang gabi tita, tito. Oh, maayong gabi isa dong. Ma, pa. Si Kent di ay. Oh, mayang gabi. Pwede ba na akong istorya o kadyo tang akong anak? Sige, tito. Pa, ngano? Doon ay problema? Kinsa man to? Uyab to nimo. Dili pa pa. Di mo sana nimo may laila. Sa dating site pa. Naunsa naman kami ka eh. Mura man kag nagkabuang og pangitag partner nimo. Pila nagkabuok imong sigig hisgot namo ni mama nimo. Nga karon, idadaan na gyud minimo og laki dinis ato. Pa, kana tungod kita rong iyang intensyon. Ay, ambot nimo. Sa kong tanaw nimo, murag latagaw pa gyud kay ka. Pa, Unsa? Muuban ka niya, pauli niya. pa, sige na po. Dako naman ko. Ay, Mika, sigurado na bagid ka ang imong desisyon? Ma, pa. Tarong si Kent. Og nakita na nako. Tungod kay dili siya mangisog og pakigatubang ninyo ron. Kung dili pa tininood ning iya din hinako. Oh, unsa man dong? Tugtan nimo? Niya, kano sa magkamauli? Plano unta na ko nga tulo ko kaadlaw dito sa ila pa. Iram song ihatod pud pabalik din hi. Nga sige. Musalig mi nimo. Pero ayaw gyud siya pabinuanga nimo, ha? Kana. Magkatilaw gyud siya. Pa, May kabahay. Recorded by X Thunder Gaming. sige na pa. Nagawat na si Kent na ako sa gawas. Amping, ha? O pag-update dayon. O itsa tong siguro ang iyang address. Sige pa. Kumusta man ka diha, te? Okay raman day. Te, pag-download ko og Life
60 be? Ha? Unsa man na? Basta, mas mayon nang naakaana para kung magkinaunsa, matultulan ka na mo. Day, kalma lang gud kuno mo, bi. Mura man hinuulog manghinaot nga dunay daotang mahitabo nako dinhi. Buotan si Kent. Wa ko mo ingon nga salbahe siya, te. Ang ako lang nga mahibaw mig-asa ka. Nahala, sige. Mag-download ko ng imong giingon. Sige, te. O, giset always ang imong location nga on ha para ma-track ka na mo. Ha? Ikaw rin gitayo sa dinis sa imong apartment, no? Oo, taon. Mabitaw nangidagid kong Paris aron kira ko magbingaw. Ganahan kay ko nimo, Mika. Kung imo lang kong sugton, pagkaon ta kitya. Ug gusto unta ko nga anihin kapuyo o ba nako. Unsa man na? Awan sa pa, mag-inom ta. Dili ra ba kaayo ko mo inom? Ay, kabala ka. Maanad ra ka. Sige na. Kent, dili na ko. Nipong na kayo. Sige, sige. Katuog na lang. Iyungan na ng mata ni mo. Kent. Aray, kasakit sa Ay, buntag na tingali ron. Ay, asa man akong cellphone. Huwag man din eh. Akong relo. Uy, alas city. O parog ko. Kasakit akong sampot. Ano man eh. Sakit maging tayo. Mulilit ako din sa bintana, pi. Ngit-ngit naman. Ayaw kong ing nasukad gabi. Karoon akong alas 6 gabi na po di mata. Napasakan ko eh. Mura man di gibunal-bunalan akong lawas. Mag-CR ko. Oh, ginoo ko. Naunsaman ko. Kadagan pa ning akong bunog sa tugan og liog. Nganong wa mo ko'y mahinumduman sa nahitabo na mo gabi ni Kent. Naugon ako siya silong. Basi na si Kent sa silong. Oh. Kent? Oh! Mata na di ka? Nag-unsa ka? Dali, dali. Lingkod din ito para ko. Ha? Kent, musuyop ka di ay? Di mailano. Sa? Kent, muli na lang tingali ko sa amo. Oh, nanong muli mo ka? Di ba nagsabot ang nga anhin na kapuyo o ba na ko, ha? Kent, kuan, mananghit pa ko nila mama ug papa bahin ana. Ayaw na lang. Yan na lang. Di ba nisalig sila ni mo sa imong pagkuyog na ko din eh? Ano na ba nangit? Arkin na nangit ka, ha? Kent, dili pwede. Ayaw kung subaka agad! Kung gusto pa kang mahitsura ng naong ni mo! Kent, Kita kayo ni. Kita kayo ni. naakay kutsilyo. Nagtuo ka nga makapangayo kag tabang din, ha? Dili. Tugod kay bisag imong pamilya. Wa magkatultol ni mo din, Basta magbutang lang ka. Umusunod ka sa kung gusto. Way daw utang may tabo ni mo, ha?
Yung sa kanila kaya. Ay, ay! Ngoy, wala ni. Sige na. Dala nyo si Mika o sa inyo mo pagsulti. Kung wa patingali ko niyo na abti dito. Tingali ko sa dinihitabuan na ako. Nagduda naman gid mi, te. Kay dili mo ko kamutubag sa mong mga tawag og text. Mao to. Gisearch na ko ang pangalan ni Ken sa Facebook. Kay siya na lang unta akong kontakon. Og pag-search na ko, na may post nga digawas bahin niya. Pero ako mahibaw kung ex ba to niya. Basta kay gipost siya sa babae nga nangulata siya. Mao to niingon si Papa nga tuon na lang gid ka na mo base sa imong tracker. Salamat kayo ni mo, day, ha? Lesson learned na ni mo, Mika. Nga di maayo nga magpataka ka og salig og mga lalaki nga bag-o pa lang nimong naila-ila. Sorry pa. Sorry ninyo ni Mama. Kalimtan na taning hitabo ah. Ang importante nga luwas ka na. Kasabay magtuo nga behind sa buutan o katarong nga naong ni Kent, may pagkasay ko hundi ay siya. Pasalamat rasad ko nga nahitabo to nako kay kung wa pa. Tingali, wa gihapon ko'y katagamanan karon. Karon, mas careful nako sa mga lalaki nga ma-meet nako online o bisan dili online. Dinhi na lang kutob. Daghang salamat, RMN. Recorded by X Thunder Gaming. Mao kita mga higalan kaagi ni Mika nga taga Lapu-Lapu City, Cebu. Uban sa awit nga iyang kipangayo, awit nga nagulahan. I fall in love too easily. Ang mga kaagi gibatan na doon sa radyo ni Jelly Haka o gabos sa direksyon ni Priscilla Recanas. Kamusap mga higala mga suking di paminaw, kinasingkasing kong gadapit sa papada. Sa inyong nakalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa usa ka awit. Iyaris lang nining tulumanon, handumanan sa usa ka awit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Usmania Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod na kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw.